Hello! Ang atong pagahisgutan karon ang barangay Amguhan. Kaniadtong tuig 1930, ang bukid sa Amguhan giila nga usa ka lugar sa pagpangaso og mga mangtas nga mga mananap. Giisip kini nga bukid isip libon nga lugar ug adunay sakaon nga dapit. Natahi ang pulong nga Amguhan tungod sa mga mangangayam or hunters nga sa kada panaw nila niining lugara makasinati sila kakapoy ug kahago. Nga diin makaingon sila nga Hahay! Anhigit na makahamgo sa kalisod sa kinabuhi. ang pamilya ni Leon Duran mao ang unang nga namuyo niining lugar. Ug sa wala madugay, siya usab ang unang nailhan nga kapitan niining maong lugar. Alang sa uban pang mga videos and trivias, click follow.